Oh, kumusta? Come on. Yan sabi niyong alagad si Kanginan Trifon Morales and then may partner sa na ko diri si Juan dito yan. Oh, kung akong pasulti yun, asap kita. Always say, April, una na to ang pagpanlangin, pag-ampo nga to sa itong labaw magagawam. Lord, thank you kay Lord. Simong gihata ka namong grasya. Thank you kayo. Pero, aso tampo ko na itong hatagan o pagtagay. No, pinadakin sa kalalaki nga magpatawag lang sa nga Matiyo. Kinigibatan o doon sa radyo ni Ri Arellano. Kay sunan ang atong sender si Matiyo. Kaya kung problema ba inas kung amahan doon na negosyo, kung ngano na problema ko no, e nanion ako pagsugod ang mga panghitabo. Dili ko mo't nga muhila ka, ug maguol akong gugmat, kay maguulo sa ako, pinangga ko. Sista na ko na buko-buko. Dili ko mo. Matiyo, ay kanta daw, kati kayo, wakay sista. Ano guba mo Kita day? na kasbil sa suga. Wa man, ano, nana di ay? Nana, gihatod na, di araw, aro makakita ka, Uy, be. Kana, Oh, kuha ko na ni. Tubo man. Ang ugdi mo tubo, nga duha lang manakbuwan. Duha na di buwan, day. Hala, pila di si mong pagtuod ay dong. Abi na kong 3 na. Free pa na, napuslan na ta, amaw. Alma lang, sabi niya ay. Mga resulta taon sige ka og baboy. Hello, biya. Baboys imong mata. Hapit ang mga pilak adlaw sigig buwan. Nay mata na ko, siga na kayo. Madugay ani na, mga sakit ang kidney ani kay para kayo. Kasos kidney problema. Pag lang, kukon. Herbal capsule. Ay, Palit ang kidney pagita. na. Sa. Palit ang kidney. Parawag yun magutok Mateo ay. Nga, nagibalaan ni mo, pero naong ni mo, mura ang si Judas Iscariote. Baka niya na yoy. Awa niya, be! Sa mukha ni mo ay. Oh, pahawa, good. Bye, dig na. Uy, Mateo! Mateo! Ano? Ang kuryente ha, kalimti niya na. Maputlan galit ha, basta. Ikaw giibal na ko sa mga lamok ba? Mga tay-tay. Kanya ko asawa, nervyos sa ni taon siya gamay lang kasikas, murag ingking dayon ba? Sa motor problema mo isgutan, murag luspa na yun. Anya? Ano maka? Amutan ni Mateo eh. Sige yung kagana-gana, usaman. Naisugga diha, daw sigihan mong tanawa. Nabalak ako. Eh, basig, karon ta maputlan sa suga. Ay, saan mo kuul mo gana? Uwi gito mo kuul atong sililangan nga putlas tail. Ah, Putlan nun yung tail, mau na. Kiniato sugar ha, ubida. walang kakasabot. Uwaw kay maputlan tag suga. Oh, ano mo maka? Nabaw rin na sila ha? Dabi di ka nga, putlan tag suga. Di ko matago. Uy, hanggaw kay ni kagabi. Eh, maklaro ang sigas lang parilya nato. Ayaw ka bala ka rin, dili ta maputlan og suga. Hilom niya. Dilis imong mata. Di lagi. Basta rin ta, Nagpaputlan taon sa umanta ka. labtiki akong itlog. Itlog mangyip. Naglisod ko. Imong ubol-ubol akong labtikan. Sige, labtiki. Bantay bitaw. Lukong tagubul-ubol. Patay wa na. Oh, unsa? Unsa na? Hanggang suga na paong na. Giputlan na ta. Unsa? Ani mahal tanawa Mateo di resulta na. Dire. Unsa, dire. Dire. Day, nga naman. Labtika ko ng ubol-ubol nimo, ha? Oh, imo tinudon day. Jukon dayon. Joke na bagod to day. Jokes imong mata. Day. Ha? Hanggaw ka? Karon ha? Unsa naman ta ini, ha? Ha? Bantay mo sud kas moskitero rong gabi ha? Wa kay sud ha? Butot sa tambo ka ni. Imo na lang problema. Dig na. Recorded by X Thunder Gaming. Oh, saban. Ha? Saman? Ha? Ikaw Oh. ay unsaman? Nganong haik ligdan ang nako Mateo? Ang sakit kaya kubul-ubul. Aw pasalamat kay ubol-ubol na. Ug nadayon pa tong atong sabot kay imong itlog akong labtikan, ha? Samot ang kasakit na Mateo ka. Pagita biyanes. Hoy, paminaw. Kinahanglan makakita kang ikabayad ana ha. Pangita ang cure para bayad ara makasiga na natong suga. Siga na! Imong mata. Siga na lagi! Wala may burnout! Oy, sa? O sa tabi dok? Burnout ka niya! Karon, siga na! Oh, malagi na pot na eh. Raot lagi. Kapayhana ka. Anong giahag man ko? Oh, sakit kaya kubul-ubul. Unyag maputla na kita. Anak ko nalabtikan imong itlog ha. Itlog na kalabtikan na kasabot ka Mateo. Bida. Mateo, nasaag man ka do, wad ka katultol sa inyo. Tol-tol ban. Ah, Tol-tol ko tayo. lagi. O niya sa may ato, ha? Manghuam na sa kagkwarta. Oh, ibaw lagi ka tayo.
Mananagaan man ko. Mao ba tayo nag-ani ka? Unya anhi nasad ka maniud ko. Tagalagi ka rin. Mananagaan man ko. Sa ato ba tayo, taga na, budi mo tao ng akong tuyo, tao nga, pawamon yun ko ni mo si Kumil, taga na ka. Unsay nga? Pahumakog si Kumil yatay. Pawamon ko ni mo, no? Wa man ko nakita dira sa akong hunahuna nga mihatag ko. Sabay, tayo, tatay sa doy. Bibibira kayo sa rakod o sa babitay tuyo. Kanang may sumba tao tayo, kurinti ba? Kinahanglan mabayran tao ng makarong adlaw, or di ba, ugma kay putlo na. Ay, hupas akong power ronda. Ha? Nga mo tayo? Wa may marehistro dira sa akong power of the mind. Nga magpahuam ko ni Mugsing Kumel. Lain man na rehistro dira. Unsa may rehistro niya tayo? Ay, nang huwam kag usa ka gatos para sudaan ug mangayo kag bugas. Ay, susunod na, ba na tayo ito, manusok adlaw. Aha, may mana kong second acto sa first act na di ay Sige na, sige na tayo, kay basi mo putla taon, may suga taon. Putlan may ugma taon, bida, nagtika taon ng itlog na ko. Oh, ganun malapit ka Misaan pa ka. ko na tayo, nga di may maputlan, kayo maputlan, may suga, palabti ko sa kong itlog. Ay, nayate na. Sa ato pa, og dili na kapahuamon, ako'y makaingon nga magpusa ang imong itlog. Tayo, sige na tayo, baby, dadagahan natin istorya at ilisa lagi ka lagi. Ay, Mateo, kinarabang kwarta na ako, no? Dili ni ako, Ako rin gipadaan, gipatubuan, Una ang makahuam, kanarang dakong sweldo. Ina ikaw, sir, dako kang sweldo. Gamay tayo, pero, kuhan, kining lakaw mo ko tayo, ha? Kay kanay mo ha, paragan mo ka na, ako lakaw lang ko. Ay, kanahan yun mo, Abusado yung kayo ka Sige na. na tayo, biday, subuti ka nanay, ha? Isumbong ko sa mga matay naman mo. Ato ko bitiryo, gisulti ko na, i-report ako nga. I-report ka dito ng nanay nga. Ako ingnon nga, mayuyap kang dancer. Hello, ma. Dancers Club. Paghilam. Sige na tayo, babe, huwag ako tayo. Aguwat. Huwabi ko tatay, pero grabe kay tubo. Unya? Ha? Grabe agad anang imong amahan. Ay, kiday. Istoryahi, wait, ing nga gamay lagtubo, total mo bayad raman ta. Tiguang naman tanis tatay, grabe kay tubo. Di ba madlo ko impirno? Bahala na, importante ka kaya tayo. Printi. Nya, unsa man ang amahan nimo? Oh, saan ka man? Ha? May ila pa na siya nga iyak ang anak. Oh, sulti kita ako ka na. Grabe naman sa nang tubo, uy, lupi pa may turko. Oh, hay. Di ba siya mahadlok, hubaga na siya sa iyang liog. Di na mo bagano eh. Ano man? Gitingo ba tao hubaga na mao nga, dili na mo bagaglain. Kay unsa di hubaga ng tatay Mateo? Hubag sa itlog, dadako na. Na, dugay na, karon na Dugay na. na na, dugay na kanto parang guwapa na siya ng negosyo. Ate amo na. Di pa day na gaba di ay. Ha? Di pa nagaba tungod sa tubo nga perting dakua. Ah. Unsa nakagabaan pa na siya no? Unsa nakadakay ang itlog? Siyempre, ang doon sa itlog, may hubag. Ito eh. Gawa, bitoon kong kwarta sa akong amang taon, pero mao lagi 14 ako ang tubo taon. 40% ang tubo taon. Hapit pa mo nga, pero tungod lagi kay minahanglan taon, pugos ng taon kong panguwam taon. Kunyari, kalabay yung mga adlaw. Tay, tawag ko ni mo. Mateo, sana mas digna. Dapat gapit taon sa ilang bayos yung mamatay. Nga nung day, tay? Ay, di amugod ni si ma'am. Kisang ma'am. Ay ako ang nag-iya sa kwarta nga iyang kipadagan. Ug nag-audit man ko karon. Niya, kining imo sir, murat. Wa mani matando. Tandog-tandog lang sa diha, ma'am. Tandog-tandog lang. Wa ko magkomedya. Ayaw pagsalig katungod kay anak ka ni Muhing, dili ta kapabayron sa imong utang. Utang is utang. Lahi na ang hinabang o tabang sa pamilya. Kanang negosyo, nagsweldo ko anak sa imong tatay. Unya, dili na ninyo tarungon og bayad. Bayad na ninyo. Kay kung amo na nang ihandos ito sa among kuan, legal counsel na. Mapiti gid mo anak. Ma'am. Recorded by X Thunder Gaming. Sorry kay mama. Bayri gyud na ninyo. Kay basig madamay pang imong amahan. Giahak na ni. O sige, ari na kumuhing. Ang liquidation unya ha, karon ng buwana. Isubita dito sa opisina. Oo, ma'am. Tay.
Mo to'y tig-iyas kwarta tay, ha? Oo, Katong Mateo. imong gipalakaw, gipadagan. Mao na, ikaw ba pandamay man ing imo? Murag mapil ko kaasa ko Tay, yan ang abi na mo, kalaki. tay no? Abi na ko, kumidyar tong imo ba? Abi na ko, dito yang kwarta yun imo gipalakaw nga dili imo nya gipalakaw nimo gipadagan pag yun imo nga dili imo para mapugos bayad ang mga mangutang ba. Ay, nayabag ka diha. Ngano ko tao maako man eh. Ha? Ngano na ako'y kwarta? Nga, nagsalig naman gani ko sa ayuda sa senior citizen. Mayre kami do, ha? Mayre. Kaya ako'y masugama ka ni. Patay nga akong negosyoan eh, da. Tay, marag Inglisod pa man taon mi karon tay. Karon gani mao niyanhi ko. Sa gipatawag man nimo huwam taon. Usay mang huwam, ha? Ako na sidig na mo tay. Gipagkan daw sa lubot. Lang tawag pa-check up yung huwam. Wala ko'y mahimuan na, Mateo. Kung gitarong pa na ninyong bayan ng inyong utang, dili mo ma-bad record. Karon bad record naman mo, ha? Ay bisag yun sa nagtabo ng dili mo makita, pero nakita man yun nga pila nagkahatagan, awa mo katag. Pero tay hubag taon sa kusawa taon tay kumbida. Ang hubag ni dignaw sa Hilom! Mawagtangan gani kong trabaho, Mateo. Amo ko'y buhi na ako, ha? Wa ako magpabuhi ninyo ka na ako'y income. Pero saan man ron, ay nyo mang isurambaw. Napaganahin noon ko anong kalakihada. Mawagtangan gani kong trabaho, Mateo. Maadto nyo ko sa inyo, ha? Adto ko mapuyo o kamuray mo buhi na ako. Tay! Ngayon ako trabaho ron. Football taong tatay tungod na mo. Niya karon niaro siya sa mua. Kuwar magtaka. Kaon tatay dako kayo. Lisod gali ko sa amo pagpuyo taon nga kamera do ako asawa. Daginot gali biskan karon diya sa tatay. Dako ang kaon tatay. Saon ni nako taon. Ang asang palayaso no, bahala na ako kaon. Ako lang gyud pagkanon. Depres. Bambina, Liog Bit, ang bagi ko ninyo. Ang sabi ako portitiyon ni akong tatay ron, dako or magkaon, Mateo. Okay, ang sino na to karon Goliath? Kini si Mateo Ate Pres. Mateo. Na problema lagi taon ni si Sala sa iyang tatay Muhing Ate Pres ba kay si tatay Muhing niya panmiron trabaho na sa liding-liding. Na kani laging si Mateo abot lang sa dugay makay kabayad sa iyang dulma sa iyang tatay. Wa na katrabaho yung tatay gitaktak hinuon kay wa makabayad sa Mateo. Mauna nga si tatay niya taon ga puyo ila Mateo. Na problema sa si Mateo Ate Pres kay wa gud sila trabaho kay sila mo trabaho mangitag kwarta o pa sila kapangita ang kwarta. Unya na problema hadyo niya kay iyang tatay dako kuno kay kaon Ate Pres. Kaluoy. Ikaw Mateo ba? Sa unsab sa kibuklaw mo kag dako gaon nimo papa. Pagkanarag bayo diha. Unsa man kay kaayor nimo na pa kay papa. Balag dako. Kanang kaon dito magana iyang Oo, kaon. unsa iya Ang, Mateo. ang nagkapait kung dili na ganahan mo kaon. Manapait kayo. Pero Kanigos Mateo Ate Pres, kubrador mo dis buhi sa una sa panahon ni Kristo. Ang ulon. Mateo, bida papa na ni ubam. Unsay mo basa na to diha be? Ari be. Panultihon 23, O, saman? versikulo 22. Pamatia ang imong amahan, kay kunwa pa siya, wala kaunta mataw. Ayaw pagtamaya ang imong inahan, ini katigulang na niya. Verse 24, ang amahan sa tawag matarong, magmalipayong gayod, ug makapasigarbo sa iyang anak nga maalamon. Ato paggulyat, sabto ti mingon nga magmagani ka may mukhaon kasi magproblema ta. Dapat ti luban gulyat mingon nga di naman mukhaon. Di na bitaw. Oo, nagong nga. Gatas, di naman sa mo inom sa gatas. Di na bitaw. Oo, nya kuan ka na ang unsa may di na si mukhaon. Ang uban mo ug sa karang katigwangan gulyat, hapit na mulakaw. Hapit na. Oo. Ingon na ani nga may pagkaon sa kuting yung Petris Papres sila nga healthy siya kay may mang mukhaon. Ang problema gulyat ka ng ug naay ka ng pilian bitaw pagkaon. Mamili og sudan, mamili og kanon sa diya. Pero sa ang among mama gulat bisag wa man na makaeskwela no, pero magluto gani ka mingon among mama gulat ay. Ano sa may tinuwang din mahom ni tubig? Bao ba? Oh. Di mo kung ideya gulat ang ganon ni maho ang tubig. Manong man bang bang ano? Hinom doon ka magtuwa ta gulyat nga ug di nimo mabantayan inig bukal sa tubig, muawas.
Di ba? O magtuwa ka, muawat kung dili mo mabandayan. Inig, kuwan sa mga bubbles, muawat man na siya. Muna nga, sanduk-sandukon sa kumama, sanduk-sandukon, ang di siya muawas. Kay muawas gani, mawa na to iyang lami, karon kay awas man. May Di- tawag Gitibla na mong tubig, gimpuna na mong tubig, mutingan niya mo mga nunay gamay. Muto nga pagpangaling anong mama, ano ni maho man ng tubig? Kay di ay kay nasagulan naman siya og dili iyang original. Muna ingon ana, muna nga usahay, kaning ingon nga maayong mukaon. Lain man puto kung na-experience ko. Nga naman. Ang kamay bata, magisampalong siyang lula. Nga naman. Lula, sige sila kaon, pero wag yung mahurot yung gikaon. Ana Pasidunggi, dili kinahan sa balang kasulatan, ang atong mga amahan, marabag yung unang ingon gulyat nga pasidunggi. Kahuron ang atong mga Oo. ginikanan para mo taas atong kinabuhi. Unag yung gilitok ang amahan, ikaduha Amahan. ang inahan. Inahan. Ana dong ha, aron sa ingon, magpapili ng imong panalangin diha nimo kay imo man ang papa. Sa dahil lang, naalay bugas, sa may taonon ko'y bugas. Mauna, sa mo ni sakto, Matiyos. Salamat mo kailangan dito, tuluman noon. Kung ako ang pasultihon!